hinapilan mga igsoon. Both sides niya, no, both borders. Ang border niya sa Malabuyok, and then ang border po niya nga nispika sa Sambuan. Doon ay daghang mga beaches. So nindot ang dagat both sides. But karon mga igsoon, padung ta sa direction sa Malabuyok. Kaya tanaw na to ilang beach line nga to. Let's go. Peaceful kayong kinabuhi, no? Kung ingon ani, layo ras kagubot sa syudad mga igsoon. Awa. Andun takliguan re. Awa. Awa.